Mga igsuon, ang mga pagbasa karon nagdala kanato ngadto sa pagpamalandong on the balance between love and truth. Sa basahon ngadto sa Hebreo, gidapit kita, giawhag kita sa paghigugmaay sa usag-usa. Gidapit kita sa pagpakita og mga maayong panig-ingnan ngadto sa tuisig katawo, ngadto sa mga dumuduong. Sa Ebanghelyo, gidapit usab kita sa pagbarug sa kamatuuran, sa pagsaksi sa kamatuuran, isip mga magtutuo. Diya sa Ebanghelyo atong nadungog sa paagi o sa usang paagi nga si Juan magbubunyag namatay. Gipunggutan siya sa ulo. Ug unsa may hinungdan nga noong gipunggutan siya sa ulo? Tungod kay iyahang gibarugan ang kamatuuran. Nagsangyaw siya sa kamatuuran. Ug ang kamatuuran maghatag gayud o kasamok sa mga tao nga anaa nagpuyo sa dili maayong kinaiya, nagpuyo diha sa kinabuhi sa kangitngitan, kinabuhi sa sala. Though sa Herodes ganahan sa ni Juan nga mamati, naningkamot sa iyang ipanalipdan si Juan tungod kay usisahon usab siya o samukon usab sa siyang konsensya sa panahon nga makabati siya ni Juan nga magsulti sa kamatuuran. Apan kini si Herodias, wala gay say konsensya sa iyahang kaugalingon o kinabuhi. Bisan nasayod siya nga sayop ang iyang gibuhat. Kung diin nag-ipon sila ni Herodes nga naa naman unta sa ibana, pero iyang gipili kining maong kinaiya nga dili maayo. Munang si Juan nagpahinumdom kanila kanunay, dili gayud maayo kaning inyong gibuhat. Usa kana kadakong sala, usa kana ka mortal sin, duna kay bana. Ngano makigpuyo man ka sa isuon sa imong bana? Tako kay kanang sala. Ug manay hinungdan ngano naglagot si Herodias kang Juan, ug nakahigayon siya nga iyang mapatay si Juan, mapunggutan sa ulo. Now mga igsuon, sa panahon karon, sa atong panahon karon, usahay atong i-compromise ang atong pagtuo for the sake nga dawaton ta sa tuisig ka tawo, for the sake of acceptance or to avoid conflict. Usahay bisan na sayop ta nga sayop ang gibuhat sa atong mga higala, sayop ang gibuhat sa atong pamilya o membro sa pamilya, atong tabunan. Tungod kini ta ganahan nga mobarog sa kamatuuran, musaksi sa ebanghelyo nga gitudlo sa Dios. Munang kasagaran dili kita makakitag hustisya sa mga panghitabo karong panahona kay mopiyong man lamang kita. Dili kita andam nga mobarog sa kamatuuran. Gani kung ang simbahan magbutyag sa kamatuuran, magsangyaw sa kamatuuran, kung ang simbahan magpahimangno kanato kung unsay maayo, usahay ato pang i-criticize ang simbahan, nganong manghilabot ang simbahan. Kung baka kung ang pari magtudlo kanato kung sa insakto, ingnon ang pari istrikto. Kinsa naman daay mosulti kanato, kisa naman daay mo pahimangno kanato sa mga kamatuuran, kisa man daay maggiya kanato ngadto sa matarong nga dalan, kisa may magpahinumdom kanato sa mga pagtulunan ni Kristo. Ang simbahan, pasalamat ta nga gitukod sa Dios ang simbahan aron kita magiyahan diha sa tong paglakat, diha sa tong panaw ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Og diha sa simbahan gibili ni Jesus ang iyang mga pagtulunan aron mo'y atong giya nga mahalikay kita sa kadautan, mo'y atong giya nga kanunay kitang magpuyo diha sa kahayag. Apan ato po ng choice kung unsa atong pilion, ang kangit-ngit ba o ang kahayag. Isip mga magtutuo sa Dios, giawhag kita sa paghigugma sa tuisig katawo. Pero wala po ni magpasabot
nga ato silang tawagan na atong i-compromise ang ato ang pagtuo. Kanang atong konsentihon ang ato ang isig katawo, atong mga higala, ang membro sa atong pamilya, kung nakabuhat o dili maayo. Kung dili, ang gugma, magtug-an usab sa kamatuuran. Kaya ang kamatuuran, maghatag ka natog kagawasan. Although, sakit ang kamatuuran, lisod dawaton ang kamatuuran, pero ang kamatuuran, maghatag ka natog kagawasan, maghatag ka natog kaluwasan. Bisan pa man, kung magsulti kita sa kamatuuran, bisan pa man, makasinati kita conflict, makasinati kita dili maayo nga kasinatian, pero ayaw ka balaka. Dili kita anghing mabalaka, dili kita anghing mahadlok. Kaya dili kita magpabili ning kalibutana, na ang Dios nga manalipod ka nato, na ang Ginoo nga nagauban ka nato kanunay. Busa makaigsunan ko ni Kristo, isip mga magtutuo, atong hiusahon atong pag-ampo o pangayoon nato sa Ginoo, nga ligunon kita niya kanunay, diha sa pagsaksi sa kamatuuran. Ug punon kita niya sa pagtuo, aron ang gugma mo patigbabaw, ngadto sa tong isig katawo. Ug sa ingon, sama kang San Juan nga magbubunyag, magbilin kitag maayong panig-ingnan nining kalibutana, ug atong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan uban sa Dios. Kung mamahimo kitang manununod sa gingharian ni Kristo dito sa langit. Muna sa pagpadayon nato ning santos nga misa, mamalandong kita sa tag sa kakaugalingon karon. Unsa matang klase sa pagka-Kristiyanos? Kristiyanos ba kita sa pulong o sa buhat? O Kristiyanos lamang kita sa papel lamang? Taman lamang sa baptismal certificate ang ato ang pagka-Kristiyanos? Kung mituo kita sa Ginoo, atong ipadayag ang atong pagtuo diha sa buhat, pinaagi sa pagsaksi sa kamatuuran, pinaagi sa pagbarog sa kamatuuran, ug pagsangyaw sa maayong balita diha sa katilingban. Pamalandungan nato kini, hinaot paunta.